Gibatikos kagahapon sa China ang Pilipinas kalabot sa nagpadayong tensyon dito sa West Philippine Sea o South China Sea. Matod ni Chinese Foreign Minister Wang Yi nga ang pagpasaka sa Pilipinas og kaso dito sa tribunal sa The Hague, Netherlands o sa political provocation og kini matod pa irresponsable nga lakang alang sa kaugmaon sa mga Pilipino. Ang kaso gipasaka sa Pilipinas ni atong tuig 2013 human wala mo withdraw ang mga barko sa China dito sa Scarborough sa South China Sea. Matod sa gobyerno nga wala misunod sa 1982 UN Convention on the Law of the Sea ang gibuhat sa China. Wala mo kooperar ang China sa arbitration process kalabot sa maong problema kay matod diini nga illegitimate ang maong kaso. Matod sa ni Wang Yi kagahapon, Pebrero 25, nga ang Pilipinas maoy misirado sa negosasyon human kini nangayo og arbitration nga walay pagtugot sa China. Matod niya nga anda makig-istorya ang China apan gi-ignore kini sa Pilipinas. Wala pay ruling ang tribunal sa maong kaso apan gilauman nga mopagawas kini og desisyon karong tuiga.